Sugot ra ka nga digaan og sapatos sa sulmit ga. Sugot kay bisag ako sugot. Sa kasamot ako. Itigid. Mura gid. Buinas ni. Puha tao. Mag-vlog ka dyan. Puha ta agad buyag. May gabi yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. Karon kay mano aming basket ni my friend. Magpaliwanag ka. Hindi mo klarong buang. Guwapo na bata po no. Beg. Buyag kay meron. Lunis. Hapit ng opening sa liga dito sa barangay. Pero ang problema nako last year, ang problema nako karon mao ra gihapon. Usar gyud sapatos nga pang basket. Nga sigog pabati-bati sa sulmit last year. Mas lakabati kay nabungol sila. Karon magpabati-bati ra bota. Sulmit kicks bugo. Baka naman makabati na mo ron, di na mo mabungol no. Kung ganahan mo sponsor sa kuha og sapatos, willing ra kay ko modawat no. Bitaw, dili ra jud ko mo reklamo bisag unsa pa nga klase nga sapatos basta size 8.5 sa US nya 43 maguro na sa UK bisag unsa nga sapatos. Hoy, masugot ra gid ko no. Labi na inyong ihatag jud mahatag jud kog dawat. Kaya nakabantay ko ba? Wala pa mo yung nasponsoran og sapatos nga muluwag basket nga nag-vlog. Dugan ako nag-vlog pero wala pa lang ko niyo ma-sponsor kay wala pa mo makabantay sa kuha. So mainta makabantay na mo no kay para ma-sponsoran ko ninyo kay gwapo mo ko, puhon. Gwapo. Unya pa puhon. Bitaw, mainta matagad din akong video Soulmate Cakes bugo. Kay para nako sapatos. Ana ra na adto mi. May basket adto mi padong. Nana mi diri sa basketball court mga ga. Tiniil ra mi nagtiniil junilas jay. Kay bit-bit ra mo sapatos kay para di ni maguba bisag daan na no kana ni nuwa dro ari ta magilis og costume kay lapo kong ismo ari ta magkamatos diri nahing nanuwa ron mga ga no nahing nanung oy ini ta costume ba mauwaw ta Dito kibaw ng basket. di ka ba mang basket pero may kay mo shoot ug manuwaay gid ka manuwaay jud ka no kanang bataan na i-advise na sa mga hilot nga 3 days una pa doog balik. Tulor ka oras eh. Wala balik. 3 hours. Katolik ka gid. Di ba dagit? Di ba nagbagnos bungbong? Di ba Lan juga eksa no. Atay kaning bulay gid. Unsay may masulti nimo sa Soulmate Cakes ga nga may kog sapatos sila okay ra. Kubati ra. Pwede ra tayo mo nila model no. Oh, or kanang sa tawara kanang endorser. Oh, endorser ba no? Tig-endorse ba no? Bati ra kayo no? Kubati ra kayo. Oh, Soulmate Cakes to no? Oh, bugo ba? Cakes bugo. Oh, pwede ra mo dili Soulmate bisag nay makakita lain niya mga namaligid sapatos diya no? Ya mo sponsor ana. Oh. Oh, pwede kayo. No? Nya. Sa may atong buhaton, pakitaan lang highlights. Low lights lang. Kay Gusto ng highlights. Okay, di man ta kuan. Pang low key gaming naman ta. Hirap ni. Unang low. Oo. Low lights. Pati kayo. Shout out Soulmate Cakes. Mainta. Og makadungog, og di mabungol. Di mabungol. Mana ang first game mga ga? Basta man. Kira. Oh, kira gyapon daw man. Ay si gol ha. Nag-goal ka. Natin good condition kayo kay naigi pamati. Ang tulog adlaw, tulo na lang ka oras. Grabe. Advice og pahuway tulog adlaw, tulo ra ka oras gipahuway ni duwa na pod. Liman ka na. So far so good among duwa no nakadaog mi. Karon sa akong first game nya. Wala matiwas og video kay pamtay cameraman ang tig video nako kay ako raman. Wa matiwas ang video. Kuman namig duwa mga ga, wali ko ka video no. Paldo na meron, no? Sito mi, na burger niya. Mountain Dew. Naka na pildiro na. Kontra naman na pero among gipakaog burger kay loay kayo. Okay ra kadol? Malaysia bitaw nagpalit yung burger. Busog na ga. Na. Bati. Ang akong problema last year, mo lang kay problema na ako karon. Mainta makabati ang Soulmate ani. Sugot ra ka nga digaan kog sapatos sa Soulmate ga.
Sugot kay bisa ako sugot. Samot ako. Ikaw my friend, sugot ra ka my friend. Sugot eh. Ikaw Jay. Sugot. Soulmate kicks. Way mo baliban. Baka naman. Way mo baliban na. Oo eh. Dako kita ngisi gid. Abot diri oh. Basta ko bilang. Okay ra bisag unsa basa ka ng kubi. Kubi lang. Gano? Bati ra ga. Sabrina. Oh, pwede. Pero mas may gito kuan. Ay katong sa loob ni sapatos. Ah, dili. Sila lay magbot. Kay sila may Matag. mahatag. Ni Burton ba atong pagkain jud. Ayaw to. Okay ra sila magbot. Sila may mahatag ano. Pero daw tra bisag unsa basta kubi lang. Kubi lang. Oh, manara. Sa susunod na video no. Sa sunod ni gayon. Panglakas. Pareho sa pagsuporta. Ganoy TV ano. See you.